Aha! Ano, si Kimi Kardong! Nani mo diha? Uy, na si Angie. Tama-tama gid ang akong pag-anhi diri. Karon nakaikiyas na jud kong Kimi. Nganong dili niya ihatag ang akong kalipay nga ginapangita sa iya. Ug dili niya mahatag, dili jud ko mosugot. Dirian na lang ko sa iyang barkada. Kay sureball na nga makatira ko. Kay kaning iyang barkada, adunay experience na. Dili na jud ko maglisod aning bayhana ni. Pasensya na jud kaayo Kimi ha. Kay dili na nako mapugngan ang akong gibati nga sige anto sa imo ha. Dirian na ako ipagawa sa imong barkada. Dulong sa nako ni be. Ay di. Lo, kaya Kardong nalay ka diri ah! Ayun na sige kuya di mura magkaron ra ta nagkaila. Kardong na lang gitawag sa kuha. Anong magkardong man ko sa imuha kuya na magulang pa man ka sa kuha? Sige lang gud usa may dautan na nga tawgon ko nimong Kardong. Bitaw di pwede ta ka istorya karon bisag kadali lang. Na, kabalo na ko na style ni mo ya ba? Makita na pud ta karon ni Kimi diri ah. Unsa di tuyo ni mo ya? Ay kabalaka tong Kimi di wala man ti pakialam sa kuha. Ang importante karon magkaistorya na ita. Na, ako na puy dahilan ani karon na mag-away mo. Unsa di nang importante nimo na istorya ya? Bitaw di wala kay kauban diri ha. Ay ako ra man diri ay saya, gibiyaan ko nila. Tama gyud kay wala gi makaistorbo karon ji. Bitaw ji. Dali ta dapita di kay basta importante jud kay ikaw akong tuyo karon ji. Unsa man na importante oy, ganina ra nang importante nimo. Basta importante kay ni nga istorya. Mao kay ni anak ko diri karon kay ikaw akong lagi planuhan. Unsa man gyud na plano? Na ako imong gihanian. Sure ka nga walay tao diri Wala nga naman gyud. Ikaw ra jud isa diri Oo. Dito ta sa pugon dali dito sa pikas. Magunsa man ta dito sa pugon oy. Basta uban lang sa kuha dali sa diri ta istoryahan kay makitaan ta diri unsa man taon ko nga. Mas maayo nga kita ra duha. Magunsa man ta diri sa pugon niya. Diri ta istoryahan Alin ko sa kadali ji. Nganong diri man ta magistoryahan nay? Unsa man taon ka uy nga. Ni anak ko diri karon ji kay nako importanteng tuyo gani si mo lingkod sa kadali. Unsa man gyud nang importante, sige mulingkod na lang ko. Abi nimo ji sultihan ti ka karon ji. Maong ni anak ko diri kay ikaw akong tuyo ug kay balo lang ka. Unsa day na natuyo day na imong importante na istorya sa kuha? Di ba kay balo naman ka sa ako ang part nako nga uyab ni Kimi no? Grabe kasi lusa ni Kimi. O karon? Ay ani man gud na ji. Dugay na baya ta kailan no ug makakita mo ko sa imo ji. Gaan kay kung paminaw sa imo ba? Sus na napon nimo ang istorya Kardong na isudlon na pud ko nimo sa bulsa. Unsa man taong ka nga si Kimi pagbayaan ako na uyab no nya moingo kag gisulod ti ka sa bulsa. Unya si Kimi imong naoyab ako di imong trippingan diri ah. Kabalo na ko nang style nimo Kardong ba na experience na ako na sauna sa ko ang mga ex. Ayaw ko i-compare sa imuhang mga ex. Kasabot ko sa imuha. Pero ako ji lahi ko dili ko pareha sa ilaha nga igo ra kanila gitilawan. Sus, ay naku gali ati ka dira Kardong. Di wala mo ko nangatik noon sa man taon ka. Uy, wala ko nangatik ba nga ako ako lang gisulti ug unsa tinuod. Total bakante naman diri dili na ko magdugay-dugay. Basta sultihan di ka di ako na jud ko gusto sa imo ha. Mao nga dili ako mulangay-langay kay balo ko nga ikaw na pugay gusto sa ko Kano sa paman ko nagkagusto sa imuha oy? Jesus, kabalo na ko sa imong mga mata oy kay yung mata sa una nga alam na kaayo ba nga medyo ni silos pug ka kay Kimi sa una. Unya karon nagsilos ba ko kang Kimi? Diri ta magtiwas og istorya sa sulod. Magunsa man ta dira Kardong. Dali sa. Magunsa man ta dira. Basta diri ta magtiwas og istorya kay basig makit-an diri sa gawas. Basig lain na imong tiwaso na istorya ha? Ay dili, basta nalang ko istorya sa mga importante. Dali pa hinay lang. Bantay bitaw. Sakpang gyud ta ni Kimi karon. Ay sus, diri ganit kay para dili ta makit-ano. Diri anak ko ipagawas ji ang akong gibati sa imo karon. Unsa man din nimo ang gibati iya? Ay bitaw ji kanang ang akong gibati mong karon. Kay ni kay Kimi nga wala na ko napagawas. Mao nga gusto na ko ipagawas sa imo ji ang akong gibati sa imo ji. Unya diri di ka magpagawas sa kuha, dili man ko gawsanan. Ani mo good na ji. Mao gani no nga gidalati ka diri sa sulod karon sa pugon. Kay gusto ginago mo pagawas di kidugay talaga nung ginapunggan di pangawa na ko napagawas kay Kimi kay dili man ni mahatag ako ang kalipay sa imuhan ako ug pwede si mo di. Dili koy, dito lang ka ang Kimi. Bolo ko diha. Kaysa lang ba? Sululuhan ni imong gibati diha ay oy. Dili man gud nako masulo ni akong gibati di gusto man gud akong mapagdok nako ni ako ang muhon sa imong yutang tinaguan. Sa kadagang bagdukanan ako pagyud. Alam nga mangita pa kog bagdukanan nga ikaw ra man ang nasa akong matubangan. Bahala ka diha oy, suluhan na. Asa naman to si Kardong? Ay, nalawa magpinakalit.
anniversary man unta namo karon bisag pa iskuro na unta nako siya. Ano wa naman diri unsaon ako pagpa-iskuro sa iya ha? Ay. Pasig na ato dito kay Angie. Taya ako pangatuon. Je. Ayo. Je. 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 Asa man to oy? Ay, basig na dito sa pugod. Akong atuon. Uy, kagardong maning kaya oh. Bantay lang karon. Sa may samok anang pugunan ni? Ako daw lang taon di. Aha! Ala, si Kimi Kardong! Nade mo diha? Awaya, daan pa kulagi sakpang yun to ni Kimi ba? Ayo palata noon sa dika. Pagtatik-atik trabaho dia. Nagunsangan mo diha sa ilalom? Paatik-atik pa rin mga tibaghak. Nalagi ka diri Kimi. Ako ra man kitabangan si Angie diri. Masay kita bangan. Klaro ka ayaw dili na mo ka dinay karon. Ay nakita man din nimo. Ako ra man kitabangan si Angie diri kay bagnot na kay iyang pugon. Bitaw Kimi, gitabangan naman ko ni Kuya Kardong. Bagnot ang pugon o bagnot na iya ang pugaran. Paggawas mo diha. Gawas sa tayo. Haka mo. Naala day mo diri Ikaw ha? Ikaw ha? Nagunsa ka diri Ay pero akong bungot Kimi. Nagunsa ka diri Nagunsa ka diri Pa-explainas ako ba? Pa-explainas ako. Ay pero akong bungot. Nagsalig ka ha? Ayun ka. Taas mo ang bungot. Ha? Asa man ni mo gimo? O mo di mo ang bungot? Ha? Di, nagtabangan raman gud ako si Angie diri agud Kimi. Ako ra kitabangan ba kay hugaw na kay ang pugon ba? Unsa man eh? Unsa ni? Ha? Unsa ni? Unsa man na nakita nimo? Nganong na ito man eh? Ha? Uling man agud kay pugon bayad nino ulinganan. Ngano giungad ni mong uling? Sila ni mo nga. Ako kitabangan si Angie diri sa sulod sa pugon ba kay perte ng bagnota o. Kaya man gud isa diri agud kay wa si kauban. Ikaw ba? Unsa man? Anniversary na to karon? Ay bra. Anniversary na to karon gilayasan ko nimo. Ha? Ay anniversary kay na toron? Ha? Bisog pa isko na ang dati ka. Gilayasan ko nimo. Ikaw day, ha? Gusto ka mag-inlo siya sa imong pugaran day? Salaman yan, ning ani siya diri sa kuan, na kay naado siya tuyo. Anya unsa man day ang tuyo sa imo ha? Ambot niya, kay wala man siya gistorya good. Di, ani mo gusto. Yan na ako diri siya kay nakoy tuyo siya no kay ako si invite unta sa ato ang kuan ba? Atong anniversary kimi ba? Anong kinahanglan man imo invite ha? Unsa ni kasal kay imong invite? Ha? Di, ako sa si invite niya. Ningon man siya nga napare siya trabaho Andre so ako sa kitabangan para paspas mahuman ba. Dong, ayaw ko dilara ha. Imo ang nawong. Kabalo na ko anang gilad ko nimo. Wala man tika gilad. Unsa day na imong gistoryahan di ay? Unsa ino? Tuig man day ninyo karon Kardong. Kitabangan ganiti ka no. Sakli na lang gud ako. Unsa ay dili ba? Wala pa tanong manong istorya ha. Manong nilayas ka dito ha? Manong nilayas ka? Bakit tanong? Wala mo kita sa imuhan nilakaw mo ka. Unsa wala kita nga naamon ko dito ana tulog? Ha? Gani no sige kung kayo dito sa imong balay wala man ka. Ay kung ilara dong. Ikaw day. Ha? Unsa may ito yun? Kabalo na anniversary day ninyo, mao ning ani siya diri sa kuan lagi. Unsa gani ang ganya sa imo ha? Wala gani niya gistorya no. Pangatik. Ulit diri ba? Ulit diri. Unsa man jud day? Tugaan sa tinuod day. Ha? Tugaan sa tinuod. Unsa man jud? Gusto daw siya mo hangyo. Unsa klaseng ang iyo? Gusto daw siya mo bagdak niya, dili man ula man ako giwi. Kuan no gipa bagdak sa iyang muhon. Ikaw? Bisag pabungkag na unta na ako akong binapog nga baha. Gilayasan pa jud ko nimo. Unya gusto pa jud ka nga sa iya ka mo bagdok ha? Nganong diri mo ko sa iya mo bagdok ha? Kauyab man ta. Ala nga di man ko nimo papagdokon. Di man kakahulat god. Na, tanawa. Karon, papagdoko na unta ti ka. Gilayasan man ko nimo ha? Nga naman. Gusto di ka sa iya mo bagdok ha? Sorry na gud Kimi unsa man na siya. Uy giatik ra ka ni Angie wala ko niingon siya nga mubagdok ko sa iya. Tara manguli na ta kay papagdokan ako bi. Hilom diha. Wala na koy gana. Dito na na ibagdok imo ang buhon sa iya ang pukuran.